Kaayong adlaw mga bata, welcome sa unang ang-ang sa pagkat-on. Mag-ubano sa kita sa ikaupat nga higayon, alang sa pagkat-on sa atong hisgotanan karon. Og ako, si Teacher Rondel, mao'y mag-iya kaninyo sa inyong pagkat-on sa mathematics ug arts. Sa niaging session, nakatunan nato ang pag-ila sa mga numero ug ang gidagano niini gikan sa 61 og usa ka gatos. Ug mao'y hinungdan nga nakompleto nato ang mga numero gikan sa usa hangtod sa usa ka gatos. Dugang pa niini, nakatunan usab nato ang pagpundok sa gidaghanon sa butang pinaagi sa tagatos or hundreds, tagnapulo or tens, tinagsa or ones. Ngano kinahanglan gani nato pundokon ang gidaghanon sa mga butang? Very good mga bata. Aron sayon og dali ra nato pag-ihap ang gidaghanon sa mga butang o counters og labaw sa tanan, maila og mahinganlan usab nato ang halitang o digit sa kada numero kon kini naa ba sa tagatos or hundreds, tagnapulo or tens, o tinagsa or ones. Sa arts, nakatunan usab nato ang mga lain-laing gamit sa pagdibuho o pagkolor. Karon, ipadayon nato ang pag-ila sa mga laing gamit sa pangkolor. Mga bata, aduna ako'y ipakita kaninyo. Kaila ba kamo niini nga lugar? Ang tawag nato niini kay zoo. Diin makita nato ang mga ihas nga hayop o wild animals. Nakaila ba kamo kung unsang mga hayop ang makita sa zoo? Karon, ipaambit nako kaninyo ang mubo nga sugilanon kabahin sa field trip. Si Teacher Kayla adunay unom ka mga tinun-an. Sila Carlo, Lito, Nana, Kelly, Laika, ug Nico. Nagpahigayon si Teacher Kayla og class field trip ngadto sa zoo. Nisakay na silang tanan sa bus paingon sa lugar nga ilang adtuan. Sa ilang pagsulod, nakabantay ug nakakita na dayon si Carlo ug unom ka mga langgam nga kalaw sa hawanan. Nakakita usab si Lito ug lima ka leon sulod sa dakong tangkal. Upat usab ka tigre sa tapad nga tangkal ang nakita ni Nana. Tulo ka agila sa hawla nga nakita usab ni Kelly. Si Laika nakakita og duha ka dagkong buwaya ug usa ka dakong halas ang nakita usab ni Nico. Mainampingon kaayo sila nga nagsud-ong sa mga hayop aron dili sila mabulabog. Sa ilang pag-adto, makita sa hulagway sa mga bata ang kahinam ni ini. Busa, nalipay ug nalingaw pag-ayo sila kauban sa ilang mga ginikanan. Mga bata, nakadungog na ba kamo sa sugilanon kanato karong adlawa? Kung mao, aduna ako'y mga pangutana. Kinsa ang mga bata sa sugilanon? Correct! Sila Carlo, Lito, Nena, Kelly, Laika, ug Nico. Unsa mga hayop ang nakita sa mga bata sa zoo? Insakto, adunay mga langgam na kalaw, mga leon, mga tigre, mga agila, mga buwaya, ug halas. Sige, atong sugdon kung naminaw ba kamo. Pila man ka kalaw, leon, tigre, agila, buwaya, ug halas ang ilang nakita sa sulod sa zoo. Good job mga bata! Adunay unom ka mga kalaw, lima ka mga leon, upat ka mga tigre, tulo ka buhok agila, duha ka buhok buwaya, ug usa ka halas. Wow! Naminaw yun ay mo mga bata! Atong hatagan masipang pakpak ang atong mga kaugalingon. Karon,
Sugda nato ang pagtandiay sa gidaganon sa mga hayop sa zoo. Adunay unom kakalaw og lima kalyon. Paminaw ninyo mga bata, hain ini ang mas daghan ug hain ini ang mas gamay. Sa dili pa nato sugdan sa pagtandi, ihapon una nato ang gidaganon sa kalaw og lyon. Usa, duha, tolo, upat, lima, unom. Unom kakalaw. Samtang, usa, duha, tolo, upat, lima. Lima kabuok yun. Pilaman ang labaw gidaganon sa kalaw kung itandi sa gidaganon sa lyon mga bata? Insakto, ang kalaw mas labaw og usa kabuok itandi sa lyon. Sa ato pa, hain ang mas daghan og hain ang mas gamay. Very good! Mas daghan ang unong kakalaw og mas gamay ang lima kalyon. Karon, atong isunod sa pag-ihap ang gidaganon sa tigre og agila. Usa, duha, tulo, upat. Upat kabuok tigre. Og usa, duha, tulo. Adunay tulo kabuok agila. Pilaman ang labaw gidaganon sa tigre itandi sa agila? Insakto, labaw og usa ang gidaganon sa tigre itandi sa agila. Hain man ang mas daghan og hain ang mas gamay. Great! Mas daghan ang upat kabuok tigre og mas gamay ang tulo kabuok agila. Ato sa bisunod sa pagtandi ang gidaganon sa buwaya og halas. Pilaman kabuok buwaya og halas? Dali, atong ihapon. Usa, duha, adunay duha kabuok buwaya og usa kabuok halas. Pilaman ang labaw gidaganon sa buwaya og halas? Insakto, labaw og usa ang buwaya. Hain man ang mas daghan og hain ang mas gamay niini. Mas daghan ang duha ka buwaya og mas gamay ang usa ka halas. Kung kuhaan na kog usa ang buwaya, ang mahabilin kay usa na lang ka buok. Hain man ang mas daghan na karon, ang usa ka buwaya o usa ka halas. Amazing mga bata, inyo gyud ay nabantayan ang kalahian. Walay mas daghan o walay mas gamay sa managsamang gidaganon o sa kabuaya o sa kahalas. Tungod kay parihas ra sila gidaganon. Nindot kayo tan-aon ang mga hulagway sa mga hayop sa? Sa inyong paminaw mga bata, unsa kaha ang gigamit sa pangkolor aron nindot siya tan-aon? Insakto, gigamit ang mga lain-laing gamit pang color sama sa crayola, color pencil, o kaha uling o lapis o duga sa dahon. Makahimo ba kamo sa pagdibuho o pagcolor sa mga hayop? Very good! Makahimo na kita tungod kay nakatunan naman nato sa niagi natong sesyon. Tanawa kining hulagway sa agila. Unsa man ang gigamit niya sa pagdibuho o pagkolor? Correct! Ang iyang gigamit kay uling. Nalingaw ba kamo sa inyong nakita o gibuhat karon? Kung mao, nadugangan na usab ang atong nakatunan. Unsaon man nato sa pagtandi sa gidaganon sa mga butang? Ayaw kalimot mga bata, aron makatunan nato ang pagtandi sa gidaganon, ihapon nato kini ug tinagsa kung ginagmay lang. Unsa man ang gamiton nga pulong sa pagtandi? Timan-i kini kung mas labaw ang gidaganon sa unang set o pundok sa mga butang, tawagon kini og mas daghan o kaha more than. Apan, kung mulabaw ang gidaganon sa ikaduhang pundok o set o kuwangan ang unang pundok, kini mao ang mas gamay o less than. Unsa man ang tawag
Kung walay mas daghan o walay mas gamay, kay managsama ra ang idaghanon. Kana ang parihas ra o kaha as many as. Mga bata, sa dili pa kita mamalig sa atong panimalay, dali, uban ka mo kanako o ipadayo nato ang paglibot sulod sa zoo. Mangita kita og laing pang mga hayop o itandi nato ang gidaghanon niini gamit ang mas daghan o more than, mas gamay o less than, parihas ra or as many as. Andam na ba ka mo? Tanawa ninyo kini. Unsa kini nga hayop? Insakto, mga piriko o parot. Pila man ka piriko? Dali, sugdan nato sa pag-ihap. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, onse, dose. Dose kabuok. Hala, sa pikas, aduna pa'y laing hayop? Kaila pa ka mo ani nga hayop? Very good. Mao kini ang mga ngiw-ngiw o aol. Pila man sila tanan? Magdungan na sa kita sa pag-ihap. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Adunay walo kabuk ngiw-ngiw o aol. Karon, nahiyap na nato ang gidaganon sa piriko o parot o ngiw-ngiw o aol, itandi nato ang ilang gidaganon. Hain ang mas daghan. 12 o 12 kabuok piriko o parot, or 8 o 8 kabuok ngiw-ngiw o aul. Very good! Mas daghan ang 12 kabuok piriko kaysa ngiw-ngiw. Adunay mga elepante o mga panda bears. Dali, atong itandi ang gidaganon. Adunay 5 kabuok elepante o 9 kabuok panda bears. Unsay pasabot ni ini? Very good! Mas gamay ang 5 kabuok elepante itandi sa 9 kabuok panda bears. Hala, mga kabayo o zebra nagdagandagan sa dakong hawanan. Dali, atong ihapon pila ka kabayo o zebra. Usa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siyam, napulo. Napulo kabuok kabayo. O usa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siyam, napulo. Napulo usab kabuok ka zebra. Aduna ba'y nilabaw ang gidaghanon? Insakto, walay nilabaw sa gidaghanon kay ang napulo kabuok kabayo o napulo kabuok zebra parihas ra ang gidaghanon o as many as. Unsa kahang hulagway ang gipapilit sa bumbong mga bata? Insakto, hulagway ka na sa usa ka dakong agila nga nibatog sa atop sa nindot nga balay. Kanindot tanawon sa hulagway sa agila nga nagbatog sa atop sa nindot nga balay. Paminaw ninyo, unsa kaha ang gigamit ana sa pagdibuho o pagkolor? Very good! Gigamitan kini og lain-laing gamit sa pagdibuho o pagkolor. Dunay bahin sa hulagway nga gigamitan og crayola, color pencil o watercolor o ang mga linya niini kay gisubayan gamit ang lapis o kaha uling. O diba, nindot kayo sa pamati ang makalaag sama ni ining dapita. Diin, makita nimo ang mga ihalas ng mga hayop sa zoo. Karon, atong sugdon ang atong nakatunan. Sa mathematics, unsa ang atong nakatunan? Nakatunan nato ang pag-ila o paggamit sa ekspresyon nga mas daghan o more than, mas gamay o less than, o parihas ra or as many as. Sa arts, unsa man usab ang imong nakatunan? Adunay lain-laing mga gamit pangkolor, pagpanindot sa mga butang sama sa lapis, crayola, duga sa dahon o buwak, o uling. Karon,
aron mapalawman og mapaligon pa ang atong kahibalo, atong buhaton ug tubagon ang mga buluhatong papel. Ang buluhatong papel 1 hanay sa kinagamyan ngadto sa kinadaghanan. Ang buluhatong papel 2 hanay sa kinadaghanan hangtod sa kinagamyan. Ang buluhatong papel 3 magmugna aron magtandi. Ang buluhatong papel 4 ang yano kong balay. Ayaw kalimot sa pagtubag niini karon adlaw kay kolektahon ko kini pagkahuman. Sa dili pa nato humanon ing atong session, mga bata o mga ginikanan, giawhag ko kamo sa pagpaminaw, pagbuhat o pagsunod sa mga pahimangno kabahin sa maayong buhat batok sa COVID-19. Mga ginikanan, mao kini ang angay natong hinumduman. Bantayan ang bata samtang nagtan-aw sa video lesson. Giyahan ang bata samtang nagbuhat sa mga buluhaton o sa pagtubag sa mga buluhatong papel o worksheets. Hatagi ang bata og higayon nga makaduwa, kuyog ang iyang igsuon o higana. Tuguti ang bata nga mutabang sa mga buluhaton sa balay nga kaya niya. Mao kini ang angay nga timan-an sa mga bata nga tinun-an. Hugasan ang kamot gamit ang tubig ug sabon sa dili pa mukaon ug inighuman ug kaon. Ilabay ang basura sa saktong labayanan. Hipuson ang mga gamit sama sa duwaan ug uban pa ug ibutang sa iyahang butanganan. Mutabang sa mga buluhaton sa balay nga makaya nimo. Magsulob og face mask kung gawas, kuyog ang magulang o ginikanan. Buhaton og humanon gayud ang buluhatong papel nga giandam niining adlaw. Laing hilisgutan na usab ang atong nakatunan karong adlaw. Og hinaot, ipadayon nato ang atong pagkugi. Kay ako si Teacher Rondel, kanunay nagpahinumdong kaninyo nga ang pagkugi mauyawi sa pagkaton alang sa manindot nga kaugmaon. Hangtod sa sunod higayon, amping kanunay. Bye-bye!